Mga Salmo 32. Bulahan ang tawo kansang sala gipasaylo, ug kansang kalapasan wala na isipa. Bulahan ang tawo nga wala ilhang sad-an sa Ginoo ug dili limbungan. Sa wala ko pa isugid ang akong mga sala, naluya ako tungod sa paghinilak sa tibok adlaw. Adlaw o gabi gisulutan mo ako, nawad-an akong umoy sama sa yamog nga mauga inig-abot sa ting-init. Unya gisugid ko kanimo o Ginoo ang akong mga sala, ug wala ko ililong ang mga buhat kong dautan. Gisugid ko kini kanimo ug gipasaylo nimo ang tanan kong kalapasan. Busa ang tanang matinud-anon mong katawhan, angay mag-ampo kanimo sa panahon sa kalisod, sa dihang mubul-og ang baha sa kaguol. Kini dili moabot kanila. Ikaw ang taguanan ko ug gilikay mo ako sa kadaot. Awiton ko ang imong pagluwas kanako, kay gipanalipdan mo man ako. Ang Ginoo nag-ingon, tudluan o tultulan ko ikaw sa dalan nga angay mong subayon. Bantayan o tambagan ko ikaw. Ayaw pagpakabuang sama sa kabayo o mula, nga kinahanglan pang busalan o grindahan aron mosunod kanimo. Ang dautan mag-antos pag-ayo, apan ang nagsalig sa Ginoo makabaton sa iyang gugma nga walay paglubad. Paglipay o pagmaya kamong mga matarong tungod sa nahimo sa Ginoo. Singgit sa kalipay kamong tanan nga nagtuman sa iyang sugo.